Gipaplastar og lingkod samto nga babaye ang usa ka bata sa makeshift seat nga hinimo sa kahoy nga nakakabit sa usa ka taas nga kable nga mo'y sakyan aron makatabuk sa Pikastampi sa Lumabic River sa Kulimpang, Buldon, Maguindanao del Norte. Makita sa video nga nikumpayot ang usa pa kahamtong babae aron makatabuk sa sapang usog ang bulog sa tubig. Pag-abot sa Pikastampi, nagatang nasab ang batang lalaki nga nakabluog t-shirt aron siya nasab ang mutabok. Ang eksena nga pagtabok sa sapa sa pipila ka mga residente sa lugar nahitabo niya tong Lunes, Setyembre 22, viral sa social media. As of 10 kaganiyang buntag, Setyembre 24, ang video doon na kapin 8.4 million views, 44.1 thousand shares, 4.7 thousand comments ug kapin 61.1 thousand reactions. Sumala sa mga residente, maukin ang ilang naginusarang paagi aron makatabok kung taas ang tubig sa sapa, hilabi na kumubaha. Dugang nila dunay tulay sa kasikbit nga barangay kaniadto, apan gibanda sa baha pipila ka tuig na ang milabay. Naglaom ang mga residente nga unta mabutangan og tulay ang lugar, hilabi na nga peligroso ang pagtabok sa sapa sama sa ilang gibuhat. Gipaningkamutan pa nga makuhaan og pahayag ang LGU. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.